Sus na anak ko. Nga na magsusuot man yung kag siksi. Ito si ate, uy, kabalo di ako sa mga laki direk. Mukalit ng pamisita. Unya di ay day mamisita. Magsusuot day kag pakigol. Ayo! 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 Uy, unsay ato dong? Nasi my friend ate. Mamisita unta ko siya ba? Mamisita ka sa iya ha? Tiig na tingo, wala ko diri. Naunsa na ka uy? Gwapo ka ayo? Ato ba nga ba kay gwapo ka ayo? Sus, di ko ganahan kapo. Ay, wala man day siya diri dong. Milakaw ganina ra. Mao ba day te? Sige te, atos ako. Salamat kayo. Ikaw ba? Katarong atong lalaki nga namisita sa imo ha? Unya moingon ka nga wala ka dire? Sus si ate, uy, ayaw pagbuti ate, kaya di lang ako siya gusto. Ayo! Hala ka ti, nalapod ti. Sus, Ginoo ko ako na mahinoy mahasol ani hinuon. Unsa man? Te, pwede mamisita si mong manghod? Mamisita ka? Kadali lang ha? Mamisita na po do? Ato ba nga ragod ni? Di ko ganahan yung pamurmat yoy, kapatisoy kaayo. Unsa ni gusto nimo? Papilian ba nimo? Ah, basta di ko ganahan niya. Ay dong. Ingon day siya, ay nilakaw day siya. Sige te, balik lang ko sunod adlaw. Ikaw ba? Unay mamisita nimo, ikaw di ang mo balibad. Ako naman imo balibaro nimo. Ay, nagsireklamo dati. Pasalamat ka ni ka, kay gwapa mong manghod. Ilasa pud nimo oy. Mao lagi, perti pud kapilian. Isod po di ko mamili ti, lamiong ng pud ko. Lamion. Bunalan pa hinunan akong sandal ang imong lubot. Ayo! Ayo! Unsa man, mamisita ka? Te Marlene, pwede ko mamisita si mong manghod? Ika sa ibang libad diribi. Kapoy ka ayaw magbalibad nga ingon nga wala ka. Sa makati, oy, wala magpakisa ko nga gwapa ra ba imong manghod. Ayaw ra gud sige ingon nga gwapa bi. Kusikon ko na imong bugan ron. Ato ba nga gud ni dire? Te, nagpaabot mo ako dire, te. Abuan. Ay, sorry. Biskut man ni oy. Balik na lang ugma be. Niingon ta kadayon, te. Dili kay gipahulat pa ko nimo pag-ayo dire. Nakauli na unta ko. Sige, te, maris ako. Bagulbol pud oh. Pasensya gyud, pasensya. Sayang nga. Uy, wa jud ni gawas ba? Bisa kung saon pa na kung pakyut-kyut dito ah. Ikaw ra ba di ay? Ako manggani, parte magina akong dugayan nagpahulat dito ah. Sabot na to, nagwapo pa ko sa inyong duha. Tingnan mo, gwapo mo. Puro rawan mo atik. Kanang sinuutan nimo ba? Pakigol. Unya pagwapa-gwapa. Ngano ingon anak man ka? Nga dili man di ka moatubang. Ngay pag matulog ka og dili maghugas ka plato. Basta te, dili na ako sila type. Kanang pagkapilian nimo ba? Mahulog jud ka sa pinilian. Ako palagi nakapamisita tong gipamisitahan ah. Gawas lagi dayon to. Tinood ka, gawas ka. Tinood ka? Sige, dali ka. Ayaw ka. Ay, Ayo! Anong gidala mo ko ninyo diri? Basta! Unsa may ato? Ay te, mamisita ako migo. Maulaw manggod sa team, o nagiubanan na mo ba? pisot pa man gud siya te, maulaw siya. Pisot pa man day nang anong iyo man ang gidala diri ah? Uy, hala, pisot pa dito ti. Maugali daw no. Pisot man daw na. Pero nga nung gidala na nila nga wala pa man din ay tuli. Hala ti, muna akong gusto, muna akong ganahan. Kisay pisot diha, ari diri dayon.